Hello guys, good morning. So, kagigising ko lang. Excited ako kung anong ulam namin. So, buksan na po ito dahan-dahan pagbukas. Parang sarap ang ulam natin ngayon Oops. Pinta alas. Oops. Parang masarap talaga to. Agoy. Wala. Red na red. Kauban sa pulang-pula. So guys, masakat ni Jud. Sa Jud kaha ni ba? Sususaw ng tabon ay. Giarikis man eh. Feeling Jud na ako lamig kayo ng sudan ba. Oh, ito na guys, ito na guys. Panawa na guys. Oh my goodness. Wa mo na nga ulaw? Mauna inyong gisurpresa sa ako Sili raman day ni tanan. Habib jud na ko unsa jud ang gitaklob-takluban. Masuko pag mukat-kat ang iring sa dihang sili lang di ay. Agoy noy. Ano mang sili? Magsili. Ila man nagbutang sili diri, silihan man siguro nila ko. Silihan ko nila akong baba ba. Medyo mga klaro ning mga kauban ako sa balay. Excited ko sili raman di ay. Babay na guys. Kay kung himuot sa ilang butang sa ako nga sili. Silian nila akong baba siguro. Wak.